ko tao no, kamo kay Ako believe kay ko ani. Haskam believe na Dugay ra nahurot akong biliban ning tawhana. Ha? Ipaila-ila ba na nga to ang sunod Okay. nga kwanti sigurado ko malingaw nga to ang mga Mga kagahi. Okay, Ano? pinasahi ang gabuhatong art sa iladong artist dinhi sa Cagayan de Oro. Ginatawag kining wood relief art o portrait sa usa ka tawo nga naa sa kahoy. klase? Unsa Sa na? klase? Wood. Natakda na kang dito. Wood relief art. Yan. Or portrait sa usa ka tawo nga ibutang sa kahoy. Bo. Subay ni makauban na to atong amigo. Si Sir Nick Aka nga certified guy kabay boss. Amo sir. Good morning. Mayong buntag, mayong buntag Ben, mayong buntag Art, o mayong buntag sa Cagayanon, o happy 71 katuig nga pagkahimugso sa atong dakbayan. Nick, gahi pa ba Nick? Nga pandemic ra ba? Kinagahian. Ato ni sinugdan kay nakita na ako, mao to yung ko nga interviewon daw nato ni si Nick Aka palihog kay ligawas sa FB, nag-trending ni ang iyang gihimo ani. Oo. Uni ang ako ang igagaw nga si kanang diya sa Liceo. Nagpahimo sa iyaha og kanang kuan. Kato din pagbisita ni Bongo, siya ba ito'y naghatag pod katong kang Bongo ngayon anak pod. Tama, So, sa Villanueva, oh. tama din. Karon ang ato pagkaisgutan ani. Nganong gitawag man kinig wood relief art gahi inik? Actually, salamat sa pangutana Art no. Actually, wood relief o sunken relief ang ako ang tawagan tungod kay dili siya kuan man gud isa ka kalot isa ray level kuan lugar sa depth niya sa wood. Baga kung kaning sa kuan isa ra dili siya kuan ang kanang contour lugar niya. So sa level pwede na ko isa duha pero dili gid siya katong carving gid na murag daghan kayo murag 3D gid siya. So sa ginaon sa man ang paghimo. So nagamit ko kuan, gamit ko power tools ug naay mga import anang detalye gamay nga kinahanglan ako gamitan og chisel dito ko mo tira. Ba. Sir, kana bang ang kadugay ba sa kadagway depende sa kabati o kagwapo niini? Posible boy, murag ginana kay usahay nagi maabot og isa ka semana o duha ka semana na ko nga kulit kay murag apik yun. So unsa man di na lang ko mangutana kung dugay ba na akong naong kay basing masakitan lang ko. Ben, pag magpahimo ka Ben, mo yun na ni sigahin ni sa tuwa nga grabe. Aping pa lang do kasi mana. Unsa ka dugay kasagaran kanang ang imong pagkulit anak gahinik. Tinuod art do kanang nagay kanang nuntag sa artist normal gid daw na nga kanang depende sa kanang mood no depende sa kondisyon o depende sa unsa nimo ka kuan sa pagtrabaho no nagay pero maximum og 1 week kanang isa ka naong usahay makayar na akong tulo ka adlaw nay mga inan Depende na yung mga sa rato imong luyo kanang imong background diha ron. Unsa ka nga family ni portrait ni family portrait na ni o taon-taon na po kay pud na siya mahuman gahinik. na human ako ni siya og duha ka semana pagsugod gyud atong pandemya no mo ni akong output kanang giingon nila nga panday walay balay ako nakabuhat lagi og portrait ako kaugalingon litay kay ko ana Burag problema na ni kagahi art. Nick, kanya kung naong kay dako man ni burag kalas ni kahoy ni ang kuha. lang gusto nimo Unsa ba ang kanang sukod ana gahinik? For example, family portrait. Unsa man na siya by in feet, no? Oo. Sa mga 2 by 4, 2 feet by 4. 2 by 4 muna ang standard lugar sa kuan. Ako nahimo nga 2 by 5 inana, pero depende kay labi na karon na lisod gud mangita tinud og kahoy, labi na kay dili ko basta-basta mag kuha og kahoy kung dili hardwood no kay basin og tama. walay nga mga adlaw madaot na hinuon. Usa po na challenge no, Oh. ang kanang klase sa kahoy no. Unsa klase sa kahoy na gahinik? Kung pwede tugas gyud o nara akong gamit pero karon ay mga mahugan ni okay na pero gagamit gapon ko og kanang mga sulignom para nga one lugar para matupikan ang kwadato ang kahoy. Isag mga kanang crudo o kanang diesel pwede na to gagamiton. Ano mag-order nimo gahinik? Pwede na i-PM sa imo ang ilang mga dagway. Ikaw na Pwede kayo. Oo, pwede kayo. Oo. Inana man gid kasagaran na karon no, i-send lang sa Messenger o mas maayo kung
i-send sa email para nga ang resolution dili mausab kay maapektuhan dito dinig pa na. Dabi boss Nick, kung na mo PM ta ang picture kay medyo sexy kayo, okay ra na. Ang presyo ana mas mahal o mas barato? Murag mahal na ben kay murag murag kung gahi atong hisgutan murag gahi na siya. Alay, mas mamahal na no kung mas sexy lang. Kanang Nick, kanang sir, kanang gusto ko, kanang cute, kanang nude ba nga kuan ako. Pwede ba na body? Mudawat mo Gahi kagahi. kay na ben lisod na mauman ben. Isa na mga dahil. Oh, gahi kay na. Kulit do. Kahinik, mudawat po ka na nasa imo atubangan mismo ang imuhang pagkakuliton. Wala pa ko nakasuway pero ug na galing suwayan na to. Basin dili ba pod kayo gahi. Oh. Pero siyempre, depende kay pero kung mo request kong mas dako, no? Pwede ra na, boss Nick. Kung gusto na ko nga murag, gusto na ko boss nga kay akong balay, mansion. Gusto na ko tibok dako ana. So pwede ra pod nga medyo padak-an ako. Pwede kung depende sa proportion lugar no, serious o hindi kung i-proportion na to ang space lugar nga butangan no. Kalitan na magkomisyon ko sa imo sa imong wall. Gahi Nick. Pila may sukod ana? Kana na sa Kani imo portrait na ako standard na siya na ako'y standard nga 2 by 24 by 16 inches. Muna kanang perihanang akong gipangbuhat na perihanang kang bunggo no. Muna akong standard lugar. Muna akong standard size na. So kana mga 2 by 4 siguro, 2 feet by 4 feet. Kabalo ka. 24 by Ako na siya, portrait, family portrait na kasagaran. Perihaning sa ako ang background. Oo. Guwapo kayo. Ingon ani gahi Nick. Mga pila man pod para makaandam lang ni ato mga tig panubay sa atong programa. Pila man kasagaran ang dawat or imuhang professional fee kay di ba ni siya basta-basta ba? Correct. Tinood. Talent yun ba na siya? No? Mura nagkanang sa mga doktor, mga surgeon, mga inana ba? Mga pag-inana siya gahi Nick. Ang kahoy pa. Idea lang. Ayaw itong depende sa naong ha. Depende sa Ako i-range, no? Ako i-range sa 15 to 20, 15 to 20,000. 1,000 na ito. Family portrait na kana siya. At katong self-portrait, ang family portrait nasa mga 50 to 60, depende og pila kadagan sad. Kung kuadra, minimum na ako na kanong 5 to 6 figure mo na ako ang 50 to 60, 50,000 to 60,000. Problema ni ko, ang tibok pamilya, adunay 12 ka anak, tapos napod sa 5 ka asawa, sakto-sakto po gasto po. Gahi ginabin, gahi gina. Kung saan contact si Gahi Nick Aka? Yes. Pwede sa ako ang Facebook, pwede sa ako Messenger, no? O sa ako ang SIM number, 0935-433-4422. Okay. Pwede ko makontak. 935-433-4422. 433-4422. Ato po dihatag ang link ani sa kuan. Ato po dihatag ang link ani ni kuan kagahi Nick diya sa atong Facebook page. Pakibutan ko Fan page pala na yung to, sa kanang contact number ni Gahi Nick sa ato ang graphics. Pero basi lagi, basi depende ang muhang niyo, basi kumubo ang shorts, mas barato, murag mo na akong gikabalakan ba. Iaging ko na, Ben. Naagi na. Ano yung ano? Normal gina sa artist, Ben. Oh, wow! Normal na. Tanaw be. Ang kato ng paan lang yung minuwin. Normal na, anay, SOP o sa akin. Wow! It's okay! Kini kay certified Gahi kabay man ka Gahi Nick. Taon sang pamaagi, no, labi na karon nga katong gusto o nagka-interest sa ingon ana nga klase nga talento. Kung na mga bata pa lang unsa Correct, mga Kinod. matambag alang kanila. Willing ko mo kuan art, no? Willing ko mo tabang og unsay lang kinahanglan mo mutudlo manggaling og ana kay ako sad nagtuo ko nga sa sunod nga henerasyon dapat naagid ko mo sunod. Kay sa ako mga bata gani akong ginakuan pero dili gid pa kayo na ako makita ang ilaang kanang porsunada o hilig lugar sa naayop kung naamang galing nga ay atong mga kaigsuonan ng mga kabatanon labi na sa mga bagong sibol nga mga artist, no? Manginaot ko nga masundan pod nila og willing ko motabang. Wait, labi na Gahi Bern nga si Boss William Asinero. 24th wedding anniversary nila karon. Pila? 24th? Oh, happy anniversary. Dugaya na yung nakanto siyang asawa, oy.
Unsa nakadugay day ka gahi Nick himo nining mga aning klase nga obra? Taon-taon na mga pag-artist lugar na ako, pag-graduate sa college, nagsugod ko mga year 2000, pero wala pa gid ako giseryoso kay mixed media ako, ga-painting ba ako, yeah. gawa sa painting, acrylic, watercolor. Diri ko ni-focus karon sa akong wood, kay akong nakita nga wala may buhat o wood, unya. Pero dili gid kayo, kuan ba? Dili kayo seryoso. So, diri ko akong gidutan ni nga kuan lugar nga medium baga sa art kay para nga magud mi artist kinahanglan nga naa kay identity para mailhan ka kung sa imong gibuhat unsay inana man gyud. Okay. Alright. Pwede ka magdalag tug kanang usa ka nang gitubitong gahi nga gikan Surigao? Kung Oo, magdalas kahoy sama sa Magkuno. kana pastang buka. Oo. Arba nakabuhat ko ana, nakakomisyon katong sa gi-commission ko sa Archbishop House nila ni Bishop Ledesma before nga tanan nga bishop sa Cagayan de Oro gibuhatan og portrait pero request nila magkuno. Hay, Ginoo ko kagahi. Ako magkuno tinuod may gani kana pero mahal na ako anak ko dito. Pero kinahanglan man yun. Kaya mo man gyud lang request. Oo. Correct. Nga inaana gyud magkuno. So challenge to sa ako tungod kay gahi gyud ang kahoy tinuod. Gahi gyud ang magkuno. Uy, kumusta ito Boss Nick Aka ang atong mga kaubang mga artist kaning panahon na sa pandemya? Medyo naapektuhan ba? Tinuod yun na apektuhan no tungod kay hinuon na ay kanang moingon taw kanang advantage kay stay at home nya focus na trabaho materials na lay kulang no. Pero salamat sa ato ang NCCA sa National Commission for Culture and Arts na sila gipahigayon naghatag sila og gamay nga ayuda para matabang sa mga artist no na daghan nga natabangan di nakapalit nila og materials para nga papadayon sila sa ilang gibuhaton sa ilang art making. Galing. Oh. Very good. Alright. Nick, kung nakay kuan diha sa mga katawhan nga gusto nga magpahimo og portrait, pinasahi nga portrait nga kani bisan pag wa na kani kalibutan ang imong portrait Magpabilin yun tinuod art no. Salamat kayo. Nick, i-promote ang imong talento ug obra sa ato ang gahi community. Okay. Salamat kayo og ako magahanyo og putkin sa manggaling katong mahiligon sa art no o gusto mo collect sa kuan lugar sa ako ang art o unsa kinsa magpabuhat og portrait o unsa man diha pwede nato nga makuan lugar kana pwede nato kana nga buhaton nga wedding anniversary mga pasalamat mo nang daga token of appreciations mga inana gabuhata. Alright. Daghang kayong salamat. Dabi, kung kami ni Kagahi Art, pila ka percent ang discount kung kami ni Kagahi Art? Katulo bayaran din, doon tagod to hapon. Basta kay kamo. 3 gigs. 3 Alauna, gigs, pero- pastos, stress. May lagi ni manubag ni sila. May lagi ni mga mantas na gini nga mga artist. Kikabalo na gini manubag ba? Daghang kayong salamat. Nick Aka, certified. Guy!